and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Ay, oo lagi, sir. Pumina, sir. Nagpaila siya na ko kapag tawag niya sa telepono, sir. Nga siya ko ng asawa ni Rinan nga kapit sa imong asawa, sir. Kung ikaw yung pagkita. Sir, Nanawag ang asawa ni Rinan. Nga sa ato pa. Buhi. Dakong buhi katong Junes, ha, Dario? Buhi siya. Sir, ambot lang ka, sir. Di lang sa ko sa kaya ng imong istorya nga buhi siya, sir. Kay, nagduna dyan ko nga kagtong nawag, sir. Bebe, sir, sibog na yun, sir. Sibog, sir, kay mukuyap ko, sir. Kung ba, kay ko, sir. Kay sukat, kanong mamita mo nga, nakatubag ko, tanang tawag sa usa ka kanag, sir. Mukuyap ko, sir. Hoy! Munsap ka. Hoy! Dario! Pagtawabin mo yung ayaw ika-istorya, oy! Ha? Maayo ba yung fire out tuntuntuha kang dako? Ang telepono. May bagtang ang telepono. Hello? Hello? Mamalihugon ta ko ni Sir Rafael Ledesma. Ako kini si Rafael Ledesma. Ha? Ikaw di ID, sir? Unsay ato nimo ha, Inday? Sir, si Junice ko. Ang asawa ni Renan nga gikarelasyon karon sa imong anak na si Christy. Unsa? Kung mao, tinuod gid ang gisulti sa kong katabang lalaki nga si Dario. Nga ikaw ang nanawag, Junis. Buhi ka di ay Junis. Dario. Buhi ko siya, sir. Buhi ang asawa sa kabit, inurita ko, sir. Hilom, Dario, hilom. Oo, sir. Panahin mo, sir. Maminaw lang ko, sir. Maminaw lang ko. Ikaw ba yun kini Junis? Buhi ka? Og nabalik ka na di ay? Oh, sir, tingnan taon si Christy. Nga dili na siya magsamog pa sa akong bana. Kay niya ako nga asawa ni Renan nga nabalik na nga akong buhi. Junis, mahimo ba nga makikita ko nimo? Gusto ko nga makita ko sa personal o ikasulti. Magkita kita sa usa ka dapit nga Oo. Oh, sir. Asa tagaping ta makita, sir? Asa? mula ka ugada, Junis. Oh, kanor. Uy, Kay gusto makikita na ako ang ama ni Christy. uy. Og adto ko magpatabang niya. Aron makigbuwag na si Christy sa akong bana. Akin na rin, kana. May nang pagi, haday na. May kina rin. Dako kay katabang nga mahanad tong Kristiyan ang problema, ha? Aw siman, maguyog ko rin mo. Ayaw na. Dini ka lang. Ako nalay mula ka, kanor. Aw, sige, day. Ikay may baho, day. Sige, ariw na ko ha, kanor. Og kun manawag sila si mama o papa. Ingna nga okay ra ko dinhi sa bahay. Sige, ari na ko. Ay, paita ba yan nga itabos kinabuhi ni Day Junis, uy. Wag yun siya kalinaw ining iyang pagpuyo. Ganong kana man sa diyong rinan ang nahimo niyang bana, uy. Gubot pas lukot ning iyang kinabuhi ron. Mas may pagwa sa magminyo. Aron waon tayo problema. Hay. Kuyo ko mo, sir, be? Ayaw Dario kay lawgaw kay kang dako. Hoy, paminaw. Sige, sulti, minaw ko. Buwan hay gani si Christy. Ingna nga di siya mulakaw, ha? Kay human ko makikita niya tong Junis. Siya ang sunod kong pakigsultihan. Pita, sir. Papi na kong kaag na tong akong istorya sa telepono, sir, ha? Di man di ay, sir. Pita. Dako kining problema ha karon, Dario. Dili na madayon ang giplano nilang magpakasal si Renan. Kay niya na ang asawa sa maong lalaki. Pabida, sir, no? Pabida, sir. Unsab-sab nga pagkahitabua, sir. Nga balik man siya nga buhi. Asam ditong mga kuan mi, sir, katong mga buganting midagit niya ba, sir? Amot.
Ambot, Dario. Pagod na Mao sir. ka na karon ang gusto kong masayran. Kuan ba sir? Si Christy ka sir, no? Di ba o baka siya nga ni ang asawa ni Rinan? Labing siguro nahibaw na kadto si Christy, Dario. Pita kini bata, nagita lang yung problema. Ganong may gamot pa man siya atong Rinan nga nabalik naman ang asawa ni ini. Ngano man yung kining akong anak, Dario, pagkabadlungon. Ate sir, kanang utanam. Ngano man ni, ha? Ngano, Dario? Utanam jud kana ko sir, no? Kanang lingkod ra ko sir. Lingkod na. Karon, yanti ka sir. Ha? Yan lingkod naman kanang. Ako mo yung pangutanan nimo. Kanang kuan sir ba? Ayaw lang ko pangutana ana sir. Uy, Si Christy ang pangutana ana, ayaw ko. basta mo na kadto, Dario. Muani gini si Christy, ipapaabot ko. Kay makigsulti ko niya. Diya ka na. Sige sir. O kamping ha, taker. Nya sir, ayaw sir pag-atake-atake ha. Kay mag-unsa naman niya kabilin. Ay, pastilan. Unsam-sam ni Senyorita Christy oy. Nganong adto magid siya adtong Rinan nga dili magyud ni angay niya. Pidda ba nga bayana? Ara pala siya nako. Di siya mahay. Kay buntag udto gabi. Na. Itaklar ko part. Oh. Milakaw si Junis. Ay, udong. Lakaw dong. Importante ko kayo ang tao nga iyang pakikitaan. Mauna. O gano'n sa pamkuno siya mulaya sini. Ha? Ay, ambot lang dong. Ambot lang nga dong. Pero, nagsulti kito siya dong. Nagsulti kito. Nga di ko kuno siya upahawa din dong. Di ko kuno. Ikaw kuno dong. Ikaw kuno. Kinahanglan jud kuno nga buwagan mo si Christy ug mobalik kaniya dong. Mangita jud kuno siya og samok dong kung di ka mobalik niya. Mao na dong. Labaw ko mangitag samok. Ha? Kung dili siya mulaya sini. Uy. O kinahanglan mo pahawa siya din Ha? Kay anhin nagmen si Christy mo puyo ni Baya. Uy, nga ko taon dong. Ano man taon na dong. Ganahan saan mo po yung Christy anang aning baya dong. Ay, bida oy. Ganahan saan siya din eh. Nga ordinaryo raman yung baya dong. Wa pamanggan ni mahuman. Basta kay anhin kami puyo si Christy. O saman, wa ba siya musulti ni mo kung asa siya? Wa. Wa ko masayan doon asa dong. Basta lang iyang atuon o pakikitaan. Mao si Rafael Lidisma. Mao na dong, Rafael Lidisma kuno nga amahan ni Christy nga imong kabit. Unsa? Kabit mo, kabit. Si Rafael nga amahan ni Christy? Oo. Mo iya pagkikitaan? Niyan ako sa parking area. Niyan ako sa maong restaurant nga nagpaabot na ako ang amahan ni Christy. Wala ko'y laing tao karon nga masangpit. Aron makatabang ining akong problema. Gawas lang sa amahan ni Christy. Ang ako sa phone. Siya kining nanawag. Ang amahan ni Christy. Hello? Si Rafael? Karon pag yun ko makakita nimo. Unsay imong gustong order iha? Busog ko, sir. Ang akong tuyo rin nimo ang importante kong giani. Og parehata, sir. Karon pasag ko makakita nimo. Og dito ko makuha sa directory ang imong landline. Bueno. Samtang magsulti ta, mag-order kita gatong makaon. Timing sa ni kay gigutom ko. Daghan ko karon og gusto masayran gikan kanimo, Judes. Mao ba? Wa siya ron dito sa inyong bahay? Kay dunay tao nga gipakikitaan? Wa na! Ang amahan na tingali to siyang gisabak ang iyang gipakikitaan. O kinahanglan nga i-report na ni sa mga pulis, honey. Aron madakpan na pagpalit ka ng puganti karon nga mo'y amahan siyang gisabak. Dili po ganti iya pagkikitaan, Christy. Kung dili, ang imong amahan. Oh. Si Rafael. Mao kinasulti ni kanor nga ilang buhi. Unsa? Si Daddy Rafael ang gipakikitaan ni Junis? Mao ba di ay iha? Ingon din ni anak ang nahitabo sa pipila ka mga adlaw ug buwan nga didto ka sa bukid.
Oh, sir. Og tuwa na si Alvin sa Mindanao. Milar ka na. Aron ko nun sa pagsulbad sa krimen nga gipasangil batok niya. Og mao akong problema karon, sir. Kaya ang akong pana, dili mo tuong nga siya ang amahan sa akong anak. Og mao nga ni ako nga maghangyo nimo. Nga palikayan lang unta ni Christy ang akong pana. Aron dili mo samot kapugat ang problema nga akong sulbaron. Oh, okay. Okay. Nakita ko si mong mga mata og nabatyagan ko nga nagsulti ka kayod sa matuod. Apan ang mga tao nga masayod karon sa nahitabo kanimo iha. Dili gid mo tuo nga buhi ka pa nga mabalik. Talagsaon ra kayo kining nahitabo kanimo. Di kaluyan lang ko sa Ginoo, sir. Mao nga wa ginahitabo sa akong pagkababae sa mga kamot sa midakit nako. Og, sir, maluoy taon ka. Tabangi ko og hangyo sa imong anak na buwag ka na niya ang akong bana. Kaya dili ko masugod nga magbuwag ni Sirenan, sir. Dili ko na. Mayo kay niya ka, Christy. Ni agad ka, Dad. Aram mga tana kung kumusta na ang imong lakaw nga nakikita sa asawa ni Renan. Mayo. Mayo kinasayod ka. Nagkita kami sa asawa ni Renan. Naunsa ka man in taon. Uy, Christy. Hagbay ka naman ay nasayod nga na kung buhi ang asawa ni Renan ug nabalik na. Pero may gamot ka paghihapon sa pagpakiguban sa maong lalaki. Wala maging gamay nga kauaw ang nahibilin diha kanimo. O nga nang mauwaw man ko. Wa ko'y aming ikauwaw tungod kay limpyo kong pagkababay. Bisan unsa ka magkalimpyo. Huwag kay labot sa kinabuhi sa magdiayon. Bisan nagkasapa si Junis sa iyang bana, ayaw pang hilabot. Kay dili ka na imong problema. Buwag si Renan. Kay may asawa na siya nga nabalik na. Og maoy ang tuyo ka nako aron sa paghangyo nako nga manduan ka nga palayan na ang iyang bana. Busa Kristi patuon ako. Buwagi ka itong Renan. Nakasabot ka ba? Dili ko mahimong buwagan si Renan, Dad. Kay mahal ko kaayo siya. Og dako ang akong paglaom nga kami gid ang magkadayon. Kay nagkasa na niya ang iyang asawa. Wa makasa sa iyang pagkaasawa si Junis. Si Renan. Si Renan gyud ang amahan sa gisabak sa iyang asawa. Busa patuon ako. Dili lagi ko! Mahal ko si Renan, Dad! Og mamatay ko kung magkabuwag mi. Nakabati ka ba? Mamatay ko kung mawa siya na ako. Ako lang si Renan, Dad. Ako lang siya. Christy in town. Ayaw pagpakauwaw maayo sa tong pamilya. Minyo na kaning lalaki nga imong gihigugma. Huwag ka na katungod sa pagpanagiya kaniya. Busa patya. Patya ang gugma mo sa maong lalaki. Kay di yung kumusugot nga makiglambigit ka ba kaniya. O sige. Pugson magkakuni mo nga magkabuwag mi si Renan. Mas may pagmamatay na lang ko, Dad. Magpakamatay ko. Maghikog ko. Christy! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!